Pagawas sa ka oilfish o sa katalagsaong nga matang sa isda, dili matud pa ngayong kabalakan o konektar kini sa posibleng mahitabong kalamidad. Mao kini pamahayag sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o usa ka marine biologist nunot sa nabalak ang oilfish o nakitaan na palgan kini kagahapon. Anang report ni Nico Serino. Naukay ang mga tagalungsod sa Compostela kagahapon sa hapon dihang may nabangalan nga talagsaong matang sa isda. Ang nakitang oarfish nga patay na gitabangan pa pag-aswat sa daghang mga tao may gitas-on nga 14.7 feet. Pasabot sa marine biologist nga si Rap Jason, ang oarfish usa ka deep sea creature nga makit-an sa lawom kaayo nga parte sa dagat. Solitary na siya na isda na makita siya deep sea sa usually makita na siya sa kuan mga 100 meters to 1,000 meters. So bali 300 plus feet to 3,000 feet na siya. Okay. So normally sa layo mo na siya makitaan and it seldom swims out to the surface. Talagsaon man ang pagkadagsa niini sa baybayon apan posible nga dunasay mga hinungdan. Like na-eyeline mas dako na isda na nigukod niya, di ba? Or kanang na fisherman na nabot ang ilang net, nabot ana. Or nasaag lang gid siya gyud. So daghang kay reason. So dita kakibawan na hantud atong studyohan na siya maayo. Klima ang kainit factor ko O posible sad na atong climate nagkainit. Kay normally ang kanina depths or kalawom sa dagat is bugnaw magini siya gyud. Gidasunan sab kining maong pamahayag sa Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR. Dili hinuon makaon kining matang sa isda apan related o pamilya ra kini sa isda nga diwit. Katong nahitabo sa Compostela, nadagsa siya, patay na. Posible nga nasakitong isda ato. Sakito siya. Kunya doon na po higayon nga manggawa sila sa ilang lungga. Kung doon na yung mga kuan, doon na yung mga halimbawa sudden change of temperature, halimbawa kanang panahon na magawas na siya. Kunya siguro mga some biological changes sa ilalom. Ang nakitaan nga oarfish gilubong ra sab dayon sa baybayon subay sa awhag sa BFAR ug sa Kapitolyo. Sukwahi sa gituuhan sa uban, matod sa BFAR dili angayan nga mahadlok sa pagtumaw sa oarfish. Suma pa, walay basihanan o tuo-tuo nga may kalamidad o katalagman nga mahitabo kung dunay makitaan nga oarfish. Kung makita nato sila nga daghan na kaayo na dagsa nga patay, doon naging dakong hinungdan. So daghang mga environmental parameters nga i-consider nato nini. But in the case of Compostela, dili ta angay mahadlok kay wala na connection sa gingon nga kalamidad o dili na siya tinuod. Wala tayo scientific basis nga kung mugawas nga ni ang oarfish magdala sa kalamidad, dili na siya tinuod. Samtang gipahigayon karong adlaw ang training alang sa mga personnel sa BFAR sa Region 7 ug 8. Subay kini sa paghingusog sa fisheries management area alang sa pagpalambo sa produksyon sa mga isda ug pagproteher sa kadagatan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.